oras na aron masayod tas mga nag-unang mga balita ug mga labas mga impormasyon. Ania na ang One TV News Break. One TV News Break. Kauban si Johnny Tome. Makadalit ka nato sa mga nag-unang mga balita, sulod ug gawas sa tundakbayan, mga nagpuwasi nga mga issues ug mga nagpagang impormasyon. One TV News Break. One TV News Break. Kauban si Johnny Tome ug karon ania na ang inyong anchorman, Johnny Tome, alang sa One TV News Break. News Break. Higala, kumusta? Ako si Johnny Tome, ang muhatod sa pagkaninyo sa nagbagang mga balita sa One TV News Break, Misamis Occidental. Sa itong headlines, Vice Mayor Bibi Neri positibo sa administrasyon ni Mayor-elect Attorney Indy Waminal. Vice Mayor Bibi Neri bilib sa pagka mapailubon ni Deputy Speaker Hindri Waminal. Mga tenant sa public mall, padayon pang makapahimulo sa tax exemptions. Mayor-elect Attorney Indy Waminal misaad nga mobisita sa mga kabaranggayan sa Usamis. One TV News Break. Og karon sa detalye sa nagbagang mga balita sa One TV News Break, Misamis Occidental. Vice Mayor Bibi Neri positibo sa administrasyon ni Mayor-elect Attorney Indy Waminal. Positibo ang panglantaw ni re-elected Vice Mayor Simplicia Bibi Neri gamas mulambo pa ang dakbayan sa Usamis sa pagdumala ni Mayor-elect Attorney Hendry Indy Waminal Jr. Siya nagkanayon gaway kalainan ang administrasyon ni Mayor Indy Waminal sa umabot nga administrasyon ni Mayor Indy Waminal. Gumikan kay gawas nga magsuon, adunay kasing-kasing o galamhan sa paghatag og maayong kahimtang og ugma sa mga usamisnon. Nakasiguro si Vice Mayor Bibi Neri nga ipadayon gayod sa bagong mayor ang nasugdan ni Mayor Indy Waminal nga karon midaog pagka-kongresista sa ikawdang distrito. Wala usay kabag-uhan ang gitagan ng suporta sa mga sakop sa konsiho ilalom sa iyang pagdumala. Nasayod siya nga dili muhimo og aksyon ang umabot nga administrasyon nga ikapakyas sa mga usamisnon. Iya usang giauhag ang mga usamisnon nga padayong suportahan og tabangan ang administrasyon ni Mayor-elect Attorney Indy Waminal. Social services ang livelihood program. Usa na sa gilantaw sa atong umaabot pugon. Mapadayo na to nini nga maabot atong Mayor-elect no si Attorney Indy. Dili na lisod tungod kay ganon dili na lisod because na amagutay tawag na tong timba ang atong halangdon nga gobernador. Ang amahan is a good provider. O unya ang iyang anak ato ang congressman ang sa pagyutan atong mayor aham kamanang kung ana ma-deliver good what is being expected by the people. Og kuno na may kakulangon di man ta ma-perfect, well maghinulipay pud ta, no, magtinabangay gud ta kay there might be some areas of concern nga dili na mo makaya apan makaya sa katilingban. So ana, let us just meet both ends kinta aron ma-perfect, aron mahatod dato ang insakto nga kanini ang serbisyo sa mga katawhan. One TV News Break. Vice Mayor Bibi Neri bilib sa pagka mapailobo ni Deputy Speaker Hendry Waminal. Nagbunga og kalampusan ang pag-antos og pagka mapailobon ni Governor-elect Deputy Speaker Hendry Waminal. Matod pa ni re-elected Vice Mayor Simplicia Bibi Neri nga maayo kayo ang pagpili ni Governor-elect Deputy Speaker Hendry Waminal nga dili tumpangan og dautan ang dili maayong gipanghimo sa iyang katbang panahon sa kampanya. Dili nasapayan pa nga bubungat og dili maayong mga pulong si Governor-elect Deputy Speaker Hendry Waminal sa iyang mga katbang taliwala sa mga pagpangdaot gumikan kay nasayod ang katawhan sa kamatuoran. Mas napamatud-an pa ni re-elected Vice Mayor Bibi Neri
nga padayong mapatigbabaw ang katarong batok sa dautan. Giyahan sa kaitasan ang taong mapahiobsanon o gasahan siya sa mga maayong kahigayunan. That's one value nga ni admire gud ko kayo sa atong halandon nga governor elect nga matud pa bahala na rin ha, basta kada padayon yung kutari sa atong gingbuhaton. Muna'y pinaka-importante. Kay expected naman gina nato nga kung ni atas pagpangalagad na bang nasa panggamhana o publikong pagpangalagad ato na lang yung gidawat nga because you are not perfect, di man ta perfecto, na amang gidili malipay sa atong pagpangalagad. But we will take that as a challenge. Kana himuon nato ng hagit sa atong pagpangalagad, hagit sa ato ang pagpadayon sa atong gingbuhaton. Mas makapalig-on pa hinuna nato. Pero nindot yun po kaayo pun, di man ta perfect ang atong mga katawan, musulti lang sa insakto, good nga, uy, nalimtan man ni muni nga kanin butanga inana no kay nalimgatan man ino wala din na anak ko ninyo kana malipay may anak no. One TV News Break. Samtang mga tenant sa public mall padayon pang makapahimulos sa tax exemptions hangtod nga wala pay konkretong pagtuon nga mamugna ang gaman ng lokal sa Dakbayan Susamis padayon pang mapahimudsan sa mga tenant o mga negosyante sa Usami City Public Mall ang exemption sa business taxes. Kini ang gipasalig ni Usami City Mayor-elect Attorney Henry N. D. Waminal Jr. human sa proklamasyon sa Commission on Election dili palang dugay. Nasayran nga ang gibayran lang sa mga negosyante sa public mall maulang ang arkabala matag-adlaw o kini nga kahimtang nahitabo sukad pa sa pagsugod sa pag-alagad ni Mayor Andrew Waminal pagka-mayor ni atong 2019. Nasabtan ni Attorney Andy Waminal ang desisyon ni 2nd District Representative-elect Mayor Andrew Waminal kung nganong gihatagan niya og grace period ang mga gagmayng negosyante sa public mall gumikan sa talandugon pa nga kahimtang. Kung ugaling panil nga na og business taxes ang mga tenant, gipaniguro ni Mayor-elect Attorney Andy Waminal nga pabor kini sa ilang grupo, hinungdan nga nagkinhanglan kini og tukmang pagtuon. Public mall, no? Even right now under the administration of Mayor Ando, it's continuously being studied, continuously being reviewed kung unsay maayo gyud nga arrange, unsay fees nga maayo i-impose para sa mga negosyante po nato dira ano. And when the appropriate adjustments are made, kus karon ato nang nakita nga okay, maybe naa siya sa higher portion sa spectrum na atong pwede impose. So once ma-adjust na nato nga mas kaya na on a daily basis sa ato ang mga negosyante dira, then maybe we can already start implementing ang national laws kung sa ilaha, no, kamurag, including sa pagpanggap sa business owner. Because right now, I think they can still fall under the exception, being partners of the LGU as they are tenants sa public mall nato, which is the property of the LGU. One TV News Break. Mayor-elect Attorney N.D. Waminal, misaad nga bubisita sa kabaranggayan sa Usamis. May pasalig si Usami City Mayor-elect Attorney Andy Waminal nga bisitahon ang tanang barangay sa Dakbayan sa Usamis kung masiguro na ang seguridad sa tibok syudad. Matod pa niya nga gusto gayon unta sa Team Asinso nga mangampanya personal sa mga kaigsunang Usamisnon niadtong campaign period apan gumikan sa hulga sa ilang kinabuhi wala gayon kini buhata sa Team Asinso. Dili usab siya gusto nga dunay mga Usamisnon nga madalahig sa posibleng teroristang kahimuan gumikan kay sigon sa intelligence report nga dadawat sa Team Asinso. Kutloon ang ilang kinabuhi pinagi sa pagbusikad og IED o bomba. Apan bisan pa man sa wala pagpakita sa Team Asinso panahon sa kampanya, nagpabilin sa ilang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing o galamhan ang mga Usamisnon. Nagpasalamat si Mayor-elect Attorney Andy Waminal nga bisan sa maong kakulangon sa grupo ngadto sa katawhang Usamisnon
sila gihapon ang gipili o gipadaog sa may-aging pinilian during the campaign period. Pero tungod lang lagi sa challenges sa atong peace and order, sa kung saan na mo, pagkagusto nga magawas, labaw na ni incoming Governor Henry, dili lang sa pagyud na mo mahimo, kay there is a very high risk not only for our own safety, but syempre po sa safety, katawan nga among mga kahalubiluan. No? Kay, ang gingon magandilaan ko, ang last na bisulay against Governor Henry was the use of a sniper rifle. Ang information nga napaabot sa tuwa, kasunod na po daw nila sulay o buhat kang Governor Henry, gumagamit sila o bomba na kanang tawagan lang nimo, kumbuto dayon. So with that information, we could not risk not only our lives, but the lives also of kanang mga kaigsuunan nato sa kabarangayan. Na kung ilag yung buhat at ilang mga daotan na plano, hindi lang kami may kalasan. But once the peace and order situation in the city is back to its peak, na maayo na yung kaayo, then the ato mga kaigsuunan can just assured magkita-kita po dito ka sa inyo ang tag sa kabarangay. One TV News Break. Magkadto ang hanay sa nagbagang mga balita sa One TV News Break, Misamis Occidental. Akong pagtimbayan sa itong mga televiewers, nga kanunay nakatutok sa mga programa sa One TV News Channel. Og congratulations sa tanang midaog sa Team Asinso Samis og Team Asinso Misamis Occidental, headed by our Governor-elect Deputy Speaker Henry Waminal, Vice Governor-elect Wing Gutierrez, og Congressman-elect Mayor Ando Waminal, og usab sa atong Mayor-elect Attorney Andy Waminal sa Dakbayan Sousamis, og mga City Councilors ni Vice Mayor Bebe Neri, og Attorney Mars Tapayan, uban sa mga City Councilors nga midaog sa Team Asinso Usamis. Og usab congratulations sa atong mga board members nga midaog sa bagoy pala nga eleksyon, labi na ni working board member Nemesio Imi Lahay-Lahay. Og usab sa atong action man Mayor-elect Engineer Jojo Rua. Og usab sa atong Vice Mayor-elect Ging Waminal De Los Santos, uban sa mga ISB members nga midaog sa eleksyon 2022. Congratulations kaninyong tanan. Sa ngalan sa Tepapuersa sa One TV News Channel Misamis Occidental, kini ang inyong ubos nga alagad Johnny Tommy ang muingon, ang taong matarong hinumduman ingon nga panalangin, apan dalirang mahikalimtan ang taong daotan. Dagang salamat, Misamis Occidental. Maukad to ato mga nagunang mga balita ug mga labas mga impormasyon. Kauban si Johnny Tommy alang sa One TV News Break. One TV News Break. Hantu sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.